Nagplano ang Davao City Fire District kon DCFD sa pagtukod og dugang fire stations, ilabi na sa mga layong lugar sa Davao City aron mas mapaduol ang serbisyo sa Bureau of Fire Protection kon BFP ngadto sa mga komunidad. Sa interview sa DXDC Airmen Davao kang Fire Senior Inspector Francis Marie Sendrijas, Chief of Public Information Unit sa DCFD, iyang gibutyag nga lakip sa mga proposed fire station ang Marilog, Malabog ug Pagibato. Diin bagway lang usab gihimo ang site visit sa Marilog ug gilauman nga masugdan ang construction kon makumpleto ang mga kinahanglanon. Right now, ma'am, we are having fire stations, ma'am, no, to be erected dito sa mga areas natin na malalayo nga. Yun na yung mga inuulit-ulit namin even before, ma'am, Nola. We have fire stations upcoming dito sa Marilog, Malabog, Paquibato. So yan yung mga proposed lots natin, ma'am. Giplano usab ang pagbalhin sa lanang fire station ngadto sa Vicente Hizon area, samtang ang Bahada Fire Station ibalhin ngadto sa Kabagyo at bang sa opisina sa Philippine Statistics Authority kon PSA. Diin nagpadayon pasab ang proseso sa mga dokumento alang sa maong pagbalhin. And then we also have our upcoming fire station in Vicente Hizon. So, yung lanang fire station natin na existing po is ita-transfer siya dito sa Vicente Hizon na area po. Still in lanang area din. Then, yung Bahada naman po will be transferring to Kabagyo area po in front of the PSA. Matud pa sa DCFD, dili ilang fire suppression ang serbisyo nga mas mapduol sa mga residente. Ilabi na kung matukod ang maong mga fire station. Kung dili lakip usab ang emergency medical services ug fire safety education. Ilabi na sa mga lugar nga layo sa kasamtangang fire stations. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Will Duran Itatak, HOR MN.